My back where's it? Yai Furay! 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 Yai Furay!
Người bột lớn. Nào tadi na maluko ako lagi sumagali ang ibase. Alay may kuman na tiay mamaya po na makangdiyo. Liam na mamaya din no pigil laiting di cham na laiting ni hari bani. Laiting mo ri ba cham madubu kong thoga. Imama yang ito magkamahutsin na lang ba inaw tadi sida panggan taw na hap na. Kanaki mapanda ako ka daw puno, pangantawanan ba yate? Hindi na tamoy ching na nakoy tali magtaro. Dito po siningin para ka pangantawanan na po yung po. Nama lagu ni. Tanggal lagu ni. Chẳng mà tu. Sini kita di bainang teliti piran jarai piran nati. Kamu okey ni. Lupi tanang jaga buku toy haraga. Mali ba kita magtanya ito na lagi ba kita ba kita na natugan kita ba di. Hilo kagi kari kana gani mali ba mo ito kita. Kuanan na siyang ba magtawala ba di. Inaw tari sinang siwa saglagan lebi ba si. Lagok na kita ba si Dani. Kung nakakagalan si Dani, inaw tari kita ba di. Abon ba na panggan ni. Ako ito naman siya. Mabili ng nama. Kasi Pizza.